pagampo para sa sleep paralysis. Kung ikaw naka-experience ni ini, maura kini siya ang simple o common nga prayer nga pirmi ninyong litukon sa inyong hunahuna. Since dili man mo maka-move ana or maka-istorya. So, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Balik-balikon ra na siya nimo nga prayer, or in English, Hail Mary. So maora na siya. So balik-balika lang yun hangtod nga ikaw maka-move na ka sa imuhang kaugalingon.